Woo! Mga idol, hindi pa tapos ang trail natin mga idol. Punta daw kami ng ano, ilog. Ito ang ilog na malaki dito sa Langan. Mga idol, oh. Lakad tayo, punta tayo sa mga ilog. Sa mga ilog, sa ilog pala. Nausob naman. Mga idol, backflies ako diri, backflies mi diri. Tara. Wa po kay view diri mga idol ba, oh. Oh. Tutog view ning dapita diri mga Virgin Forest. Forest. Virgin. Tara sa pa mga idol, oh. Dako-dako gid sa pa akong kumukuha kita niyo kung makusog ang tubig. Dako gid kayo, oh. Ito ra tas kilid ang tubig. Mga ligo na po nimigtiwas diri mga ka-idol. Pika po ko gamay pero okay ra ni. Lubos-lubosin layo mo sa muang Langan mga idol, layo sa laak. Kung asawa na ko mga idol, ikignaw ko. Dagkan on kay gutom. Woo! Kuha gid ning sapaan ta mga idol. Sus, papalayo pa kayo. Pag mo baha. Pag mo baha mga idol, abot dira, oh. Kilid. Hintalang torong tubig. Ko jud. Tara tumakauban na una na. Para sila una-una. Og ito pa'y naulahi ito raw. Kailo amo nang inahan. Kana kailo na mo. Kato. Bang. Muna mong inahan mga idol. Ligo migtiwas ron. Uy, na nag-uling, oh. Mga idol man yung sapa nga giingon nila sapa nga Langan, dako-dako nga sapa ni. Dako gid tinuod ni og bubaha gyud. Sa to mga idol. Klaro. Sa mga idol sa to. Yung klaro hondo na to be. Ay, di ba klaro. Noon na sila ligo. Tara mga idol, ang ligo nag-una. Mga sanina mga idol, ang anay ra maghalay diri mga idol, no? Pasad ra ba? Anira, pag humani mo glaba dira mga ka-idol, humani mo glaba sa pa. Halay ra mo diri, pasad ra mo diri. Ya na, pag ulit nimo hipos na ka. Pilo na. Duulo na to nangaligo mga idol. Yan mga naligo atong duulo. Dako gini sa pa mga idol, murag suba ba? No? Murag suba. Kay sa Bohol, taga Bohol man jud ko mga idol kaning ngani kadako na sa pa, suba naman ni sa mua. Kay sumpay man pud sa dagat, mong suba. Kay baklay ta mga idol kay grabe ligo nila, oh. Ligo gid sila. Maligo na. Narang bata mga idol, oh. Kung bata na pinangga kasi ang papa. Dong. Ligo na ka dong? Ha? Aramang bata mga idol. Pinangga kining bata kasi ang papa mga idol, oh. Wapo kayong bata dito kayo. Mo na mong kwan sa kondiri mga idol. Ito ko drama na ako. Bangka mga idol. Mo na yung bangka na saging kung kabalo mo muhimo ani, kani. Kung kabalo mo muhimo ani, ano pwede makatabok na mo. Katabok na mo na ibaha. Mo na yung bangka rin sa Langan. Basta-basta.
para makauban ako. Mga idol. Ito ang sakyanan. Kato bangka. Kani mo ni barko diri. Kato kay bani man to, mo tay gitawag na to og harto. Kana bani man na siya, mo na gitawag na to bangka mga idol. Tapos ang barko nila kanina kawayan. Oh. Bisag kargahan ig sa dam di kini malunod. Ngani katibay ang bangka diri sa langan ay bangka sti. Barko de, bangka naman na usab. Barko de mga idol, hiklang ig pisyo kay butangag angkla mga idol. Mo na yung angkla nila. Butangag pisi kay basig maanod sa baha. Nya mga idol, maligo na ko kay daw. Init kaayo kung na mga idol, maligo na ko.